Kay gliso sa sili. Mahaw ta, mamahaw. Papa. Nagkaon naman gugagod. Nag-uwan na pod. Niungan na pod ganiha, perting ko sugas uwan. Ako rin yung gikinamot hay. Ako rin man sa mukhaonan. Kung mga anak man nagkaon. Ang suka jud hang kayo. Magluto unda kog sudan niya. Uwan kaayo eh. Himi kaayo ang gawas. Done. Yun na binatog agtang ano eh. Muni sa dance pobre. Buwad. Utan. Muni kinaon sa pobre guys. Shout out dai ko ni Kuan. Ma'am Dunami. Ug sa iyang darling nga si John Mile Arminton. Permi sila mo tan-aw sa akong video. Daghang salamat. Unta di mo mapulan. Rocky Bangguardia.
Amping mo dira dong ha. Nasa Surigao sila nagtrabaho. Kung manghod si Arthur. Ako maigsoon si Erlyn. O si Angie. Sila tanaw sa kong video. Thank you. Cecinelio, Kristen, Shelami. Kinsa pa tayo nagtanaw dira nga. Wala ko na ko ani. Pwede ra mo comment sa akong video. Shout out mo. No? Hindot sa mag-vlog. Aligre. Ano ka? Tangan dira o. Wala ka butang. Kapay inom tubig. Para inom tubig. Ini lang inom ikaw man ate. Ha? Ini lang inom. Ano magkaon ni awil mag saan ni ate ha? Ano jud ka ng mais ug utan lami kaayo. Kasi agre diha. Nya buwan. Tapos lami kaayo jud. Napay subak. Kung mga alaga nagpaabot. Laro akong miming oh. Sit on tamo sa akong miming nga puti ha. Hi miming. Agoy. Kaagan kaayo. Si pangitag babaeng iring. Kanon ti karon, kanon ta mo rong duha, huwat lang. Ang pangalan sa akong kuan day guys, nadi ko alaga nga aso si Dilima ug si Lini. Nya, nanganak angan sa iyang anak si Coco de. Coco og si Mar. Pag manganak na po naglaki, pangalan na po ko nag Rodrigo. Nya. Ug usa ka laki pa jud si Bato. Para ayos kayo. Digun kay mong game ba? Magkinamot ra ko guys kay mais man. Pero nakakasudan nga ang kutsaraan dito na guys kay kasi makain mo ba nga hindi ako kinamot. Kami man po magkinamot ay kami kay magkinamot magkauno ka ng naanad ta ba nga
Miming. Nawa. Dili. Na. Kanuno na akong iring ah. Hi Miming. Uy Miming. Oh. Dara oh. Kamera oh. Arti. Arti kay among iring nga gwapo. Napo ginadaghang iring na sa kuso. Oh, nikao na siya. Ato sa ning pakanon guys. Kay di nakahuwat. Ayaw dara man. Si tambol di ay. Kay tagkanon dito oh. Kasi makapapan ano oy. Kanon. Nya ra good kay mag Sige na guys, ay bye-bye na. Thumbs up day guys o ganahan mo sa akong video, then kanang ayaw mo kalimot pag subscribe yun guys, may pinaka-importante akong gikinahanglan karon. Daghan kayong salamat guys. I love you guys. Bye-bye. Bye-bye Miming. Cute Miming. Hala, oy, masyagit, oy.